Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Mga minahal namong Now, mga just chill kaigsunan, and relax niya and ang enjoy the unang drama. panit ning nagpagang nga sugilanon. Berdugo! Excuse me, sig. Oh, unta to mister. Unta mo man. Ikaw ba pisakyanan? Nadagan na to display. Pwede si kanan. Napo brando. Ikaw na akong toyo, sir. Uy! Uy! Niyata karon mahimutang sa highway Mandawi City ining pagpamusil sa usa ka negosyanteng insik. Di pa gidugay nahitabo ka sa mang refill. Diin matud pa sa mga saksi nga diha gid atol sa krimen nga usa ka nag-inusarang suspect ang mipusil patay sa insik nga naila nga si Mr. Placido T. Na ilang negosyante ug sakinan dinhi sa dakbayan sa Mandawi, midugang ang mga saksi. Yes, sir. Usa ka itom nga motorbike ang gisakyan sa bugtong suspect. Diya pa meron sa field, sir. Nagpadayon sa among manhunt operation. Over and out, sir. Yes? Rian, si PO3 Bantog. Yes, PO3 Bantok, sir. Please confirm. May report may nadawat diri sa station bahin sa suspect sa pagpamusil sa negosyanteng insik sa Mandawi. Palayo kong follow-up. Na naman mo sa field. Yes. Asang location, Bantok? Ako lang mo tiwas og sira ng gate nga sinbay. Ha, Brandy. Tayaan na oy, we. Isdan na naman taon kay ni. Kaganihan ka niya, Jumbo? Long time ago na yun. Bye, Brandy, ha? Ikaw ba, Jumbo? Anong brandi pagkitawag mo na ako? Mas nindot pa papinahon ang brando. Ay, porpida. Sige lang, unsam kay. Ganaan mo kung tawag ko kay Brandy. Unsam ka. Nagpailalig ka pala hubog na. Akong best friend, Brandy. Unya ako paboritong himno noon, Brandy. Sapak! Diyan sa ka. Mapahuwain ako. Kapoy sa trabaho, ha? Ha? Oo, oo. Sige, Jambi. Jumpy, ha? Kabaho sana. Jumbi, ha? Jumbi. Sige, sige. Bida ni boy. Oy, Brandy. Nami sakyan nas pulis nga mihon ng tungod, oh. Oh. Uy. Ila kong nasundan. Oh, tama, Branch. Mitudlo din yung babaeng pulis, oh. Oh. Unsa? Dali. Isra ng gate. Isra, dali. Pero nga naman. Di, aki mo sila. Oh, ano ni? Excuse me, sir. Oh. Ay, sira, Branch. Niya pa ingon din yung babaeng pulis mo, ma'am. Tinggaling na ilan ko. Excuse, sir. Oh, wow. Yes, Miss Police Guaps. Jumbo. Pwede mangutanan ninyo, sir? Yes, ma'am. Pwede. Bye, Brandy. Di na siya maestra nga mag-ma'am ka. Dapat, miss. Usay mo pangunta na, ma'am? Naghimo mig manhunt operation. May suspect sa usa ka pagpamusil ming gipangita. May gamit og itom nga motorbike. Aha? O niya din mo paingon ang kriminal, Miss Police? Wa mi makasiguro kung dinhi bagid siya mipaingon. Ang amo nga nagsusi lang mi. Buot ming mangutanan ninyo sa pamasin nga may nakita mong itom nga motorbike. Wa mo kakita, sir? Murag, wa tao'y kriminal tao din, Miss Police. Ha, mga kriminal ba minaw? Ako, look at me, ha? Kagwapo na kong kriminal ninyo. Probita sa dinawang istorya. Wa mi misulti nga ana ka, sir. Jumbo.
kuan kini. Bitaw, sir. Di man good ba? Jumbo, unsa ba? I'm sorry, sir, ha, kung wa ta magkasinabot. Di man good. Ang ako ba nga kuan man good. Jumbo, ka magkasabot. Unsa man ka? Kadiyot man di ha. Pasulti asa kong tiwas. Lain mo ganing, lain ni ako isulti. Awa mo kung musuko nila, okay naman na. Wala mo problema. Kay unsa man na, ha? Basta ha? Ikaw ba? Di ka malaing nga magsigit ang istorya. Mura tag dugay ni kinkaila. Unyawa ka makibawag kinsay nga na ng gwapang pulis nga pulisumang babae. Oh. Saan mo, ne? Pasensya na mo ha, miss. Mga sir, naapod ni siya. Okay ra. Naay gamay. Unsa man ka, Jumbo? Oo, kakaning, di ba, ang ako, good. Sir, dawatan akong kamot. I'm Rian. Ikaw. Wow! Cool! Kalumoy si mong kamot, Rian. O sa sabon nagigamit mo para laba? Joker kay ka, sir. Jumbo, Joker. doon na pa sa operation. Pagtarong. Operasyon. Bitaw, Sir Jumbo. Unya, nagdamo ginistisya. Ha? Anesthesia, sir? Unsa anesthesia, Jumbo? Di ba, kung doon na yung operasyon tuli, doon naman yung anesthesia, di ba? Katawa mo. Joker, jud kay ka, sir. Dami sa Tidan mo, kunsaon. Jumbo. Ayot, kang kinsa ng motorbike na sa kural sa inyong loyo? Bitaw. Inyo na, sir? Inyo na? Inyo na, sir? Ha? Kuan. Kanang motora, siyempre. Ladies and gentlemen, it's very on. Sa ako nang my friends are for. Kuan ba? Kanang, that's what friends are for. Kadit, pwedeng mo tanaw, sir? Sige. Yes. Why not, ha? Bro! Ah. Nakita ninyo? Yes. Okay ha, mayroon ko. You can come in our corral and you can look very more. Come on. Tanawa gini nyo kadagana ha. Daghana gini tanaw. This is motor in very red ha. Buha kayo. Not itom. Look at. Oh. See? Thank you kaya ninyo, sir, ha? Salamat, sir. You're welcome. Welcome you. Yes, basta pulis mo mang babae nga beautiful all the times. Okay na. Jumbo. Sige, sir. Dawatan kong kamot, sir. Sige, dawat na eh. Ginahan ka magkilamano ni mo, Kapsoy. Oh my God. Mura kong tuwas langit. Kill me. Patya na lang ko. Kita to, Miss Rian Ramos to, no? Rian, sir, pero di Ramos. Di Ramos. Abi na kong Ramos apelidin mo. Artista mo na ito. Parehas mo kung kagwapa na beautiful. Kung dili ka Ramos, sa apelidin mo. Estrada. Rian Estrada, sir. Giga si Kata. Estrada. Parente ni mo irap. Buhi ilang na akong kamot, sir, Beke. Basig mangutanan na po niya kag unsang sabon na akong gigamit panlaba. Sorry ka. Lumuya kamot. Ako gikisan akong kamot. Dito yung kamot. Sir, thank you, ha. Dawat ang akong kamot, sir. Dawat na sad. Sige, dawat na eh. Ako ni dawat mo kamot sa mga sugapa, be. Manggiwaon mo ka na akong friends, be. Ako dawat, be. Brando to yung mga answer, no? Yes, miss. Yes. Nga naman eh. Murag. Mura siya giganahan. Imong kong gitutukan. Murag. Nakamayong naman day ko nimo. Nakamayong ka na ko. Mura. Murag, hiya, tigidik. Huwag mo ko pansin na. Brando. Belgar, Huwag yun ay. unsay nahinumduman naman ako. Ha, miss? Lain day to, sir, eh. Amgid lang nimo. Melgar to imong apelyido, sir, no? Yes. In short, kanang Bulgar. Brando Bulgar.
Kalingaw gid ka, sir. May kinalingaw ka, ma'am. Jumbo to na? Jumbo, dili jumbo. Jumbo. Jumbo hotdog? Kaya mo ba to? Kabaos mo. Biliba, ginagawa naman. Nakat-on lang, sir. Gikan mo. Ay, thank you kay ma'am, nga nakaton ka. Di, hato ako apelido, Miss Guabs, ha? Bakasi. Tinuod ka, sir. Tinuod, uy. Bakasing mo apelido? Dagan kayo na Cordoba, Bakasi, apelido. Tinuod na, sir, Bakasi ako apelido. Sir, ma'am, day. Ma'am, tinuod, Bakasi ako apelido. Ang akong mama, apelido ato ubod. Nya, in short, Indong. Akong papa, Tigwalo. Murag linaras pase. Kabaw sa lingos sa kapulis na. Jumbo, husto na. Sige, ikaw dito. Husto na, Jumbo. Ma'am, sir, pasensya na mo ha. Huwag kayo tinaroon ng tawa na. Sorry kayo ha. Okay ra. May problema dong. Okay ra ako. Mau. Bye, Miss Guapa! Iko man, naliban ako. Papahang pulisa o sa banday. Tingigaw. Yan lang ko, Lord. Ay, joke na to ba ako, Lord? Joke na to. Oy, Branch! Branch! Ay, naman itong kanahan. Ako naman usa din eh. Ibiyaan na kong Brandy. Branch! Ay, nagsiringi ito eh! Brandy! Brad! Brad, naunsa ka? Kahit mo tinanawan ako, Brady. Murag makasama ang kahit mo tinanawan. Meron ka, Brad, ha? Naunsa ka? Kasi mong mata. Unsay mo tuyo. O kinsa ka. Ha? Oy! Ano kagailan ako, Brad? Si Jumbo ba kasi taon ko? Ang imong best friend! Ako taon ni Brandy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!